Ika-4 nga semana sa paggabanhaw. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Karon nga nakailan na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakailan na kamo kanya ug nakakita kanya." Si Felipe miingon kanya, "Ginoo, ipakita kanamo ang amahan, ug igo na kanamo." Si Jesus mitubag, "Dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Busa nga nung nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan aniya kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga aniya, kanako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuohin ninyo nga ako, anaa sa amahan ug nga ang amahan aniya kanako. Kondili, anuo kamo kanako tungod ni ining mga buhat? Sultihan ko kamo. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya glabaw pa niini, ay muudto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sana. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.